Minahal nga mga kaigsunan, karon atong gitanaw ay kaupat nga sugo sa napulo ka sugo. Ang panguna nga pasahi sa Biblia, ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nagsulat, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ila kini nga balaan. Ang duha ka labing sukaranan nga mga baruganan nga kinahanglan natong tumanon human sa pagdawat ni Hesukristo o pagsugod sa atong relihiyoso nga mga kinabuhi mao ang pagtuman sa adlaw sa igpapahulay o paghalad sa tibuok ikanapulo. Kung ang tibuok nga ikapulo ug ubang mga halad mo ay mga buhat sa pagtuo nga nag-ila sa material nga mga pagkasoberano sa Dios, ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay mo'y usa ka buhat sa pagtuo nga nag-ila sa espirituhanong pagkasoberano sa Dios. Pinaagi ni ining duha ka mga baruganan nagpasabot og proteksyon sa tibuok semana nga walay mga pagsulay o kalisdanan. Ang hingpit nga pagtuman sa igpapahulay o paghalad sa tibuok ikanapulo mao ang ebidensya sa pagkaanak sa Dios aron ang Dios makapanalipod kanimo. Kinahanglanon nga klaro nimo masabtan ang importansya sa sugo sa pagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Syempre, daghan dinhi karon ang nahibalo sa kamahinungdanon sa pagtuman sa igpapahulay ug sa pagbalaan niini. Nang hinaot ko nga pinaagi sa mensahe karong adlaw inyong makulit pag-usab ang kahulugan sa igpapahulay diha sa inyong mga kasing-kasing ug mas bug-os nga pagpahulay diha sa Ginoo bisan ko kamo nagunahuna nga kung kamo magbantay niini pag-ayo. Sa mga dili motuman sa igpapahulay sa maayo, ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa pagbantay niini ug maayo gikan karon ug sa kanunay mo makadawat og proteksyon ug mga panalangin gikan sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, ang igpapahulay nagpasabot nga adlaw sa pagpahulay diha sa Ginoo. Unom ka adlaw og pahulay sa ikapito nga adlaw. Ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 nag-ingon kanato, nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga naa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gibuhat sa Dios ang tanan sulod sa unong kaadlaw ug mipahulay sa ikapitong adlaw. Unya gipanalanginan ug gibalaan ang maong adlaw. Isip mga anak sa Dios, makatagamtam kita og pahulay kung atong balaunon kining adlaw. Apan ang pagtuman sa igpapahulay wala lamang magpasabot og pagpahulay nga walay trabaho. Kini usa ka buhat sa pag-ila sa pagkasoberano sa Dios nga magbubuhat pinaagi sa hingpit nga paghalad sa atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios imbis nga magtutok sa kalibutanhong mga butang. Ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 11 hangtod sa 12 nag-ingon, gihatag ko kanila ang akong mga balaod ug gipasabot ko sila niini aron tumanon nila kini ug sa ingon maluwas sila. Dugang pa niini gihatag ko usab kanila ang adlong igpapahulay aron tamdon nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako og kanila aron masayran nila nga ako ang Ginoo mao ay nagpili kanila. Busa ang mga anak sa Dios nga nagbantay sa igpapahulay gipanalipdan gikan sa mga aksidente ug mga katalagman. Ang Dios nakapanalipod kanato bisan pa kung ang kaaway nga yawa og si Satanas magdala og mga akusasyon sa paglabay sa mga pagsulay ug mga kalisdanan sa atong dalan. Kini tungod kay ang pagsunod sa sugo sa Dios sa pagbantay sa igpapahulay may usa ka pruweba nga kita iyang katawan. Apan usahay ingon ug ang mga tawo dili makadawat og proteksyon bisan sa pagbantay sa igpapahulay. Kini nga mga tawo pisikal nga moadto sa simbahan ug motuman sa igpapahulay apan sa pananaw sa Dios nga nagtan-aw silang kasing-kasing sila naglapas sa igpapahulay. Pananglitan may mga tawo nga kanunay sa simbahan para sa pagsimba apan sila natulog o wala nagfocus sa pagsimba. Wala sila magtanyag og matang sa pagsimba nga takos sa Dios. Adunay usab mga paningkamot sa pagsimba og maayo apan nalinga o nakatulog tungod sa ilang huyang nga pagtuo.
Ang Dios nahibalo sa sukod sa pagtuo sa matag tawo naghatag sa kaluoy sumala niana. Apan kadtong adunay pagtuo nga kanunay nagdamgo ug natulog sa atubangan sa Dios kini kay dili maayo. Nagtukod kini og paril sa sala nga nagpalisod kanila sa pagdawat sa panalipod. Katong tinuod nga nagbantay sa adlaw igpapahulay uban sa hugot kapag tuo nagtipig bisan sa ilang mga kinaiya ug mga kasing-kasing sa pagsimba sa balaan ug mutuman usab sa mga sugo sa Dios. Kung ang usa nga kinahanglan nga naa sa ikatulong nga level sa pagtuo makahimo sa mga buhat sa unod nga mahimo sa usa ka tawo nga una sa level, kini gibantayan niya ang adlaw sa igpapahulay nga mga termino sa buhat bisan unsa pa siya ka maayo nga motambong sa pagsimba. Ang Roma Kapitulo 12 versikulo 1 nag-ingon kanato nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya. Ingon nga Dios ug magpasalamat kaniya. Ang ilang hinuong mga ginuhuna pulos binuag ug nanggitngitan ang ilang mga salabutan. Sa ingon ang Dios molingiw ug dili makapanalipod kaniya gikan sa mga akusasyon ni Satanas. Gawa sa talagsaon nga mga kaso, ang mga anak sa Dios nga nagtuman sa igpapahulay ug naghatag og ikapulo makadawat sa sinimana nga panalipod sa Dios. Kadaghanan kaninyo buhi nga mga saksi kinsa kanunay nga nakasinati niini nga mga panalangin sa inyong kinabuhi. Minahal nga mga kaigsuonan, sa sinugdanan sa panahon sa daang tugon, ang igpapulay mao ang Sabado. Ang mga Hudiyo nagtuman gihapon sa Sabado isip igpapahulay. Apan, kami mga Kristohanon nga may tuo kang Hesukristo ug nakadawat sa kaluwasan nagtuman sa Domingo isip igpapahulay ang adlaw sa Ginoo. Unya nganong ang igpapahulay na usab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang rason kay ang Domingo mao ang adlaw nga nadawat nato ang regalo sa tinuod nga kapahulayan diha kang Hesukristo. Unya unsay kahulugan sa pagtagamtam og tinuod nga kapahulayan diha ni Hesukristo. Sukad sa pagkahulog ni Adan ang katawhan wala makabaton og tinuod nga kapahulayan isip mga makasala. Ang mga tawo nahimong mga ulipon sa kaaway nga yawa, ang agalon sa sala na kinabuhi nga miserable nga kinabuhi uban sa ilang mga kalag nga nabugatan sa sala. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak si Jesus aron sa pagtubo sa mga sala sa tanang katawhan ug tugutan kita nga makatagamtam sa walay katapusang kapahulayan. Si Jesus namatay sa krus nagpasaan sa mga sala sa katawhan. Sa tulo ka adlaw human sa iyang paglubong giguba ni Jesus ang gahom sa kamatayon ug nabanhaw. Ang matag usa nga motuon niini nga kamatuoran makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug nakaambit sa paglaom sa pagabanhaw pinaagi sa paghiusa pag-usab sa nabanhaw nga Ginoo. Nahibulaag na kita sa sala nakabaton sa tinuod nga kapahulayan o sa atong kasing-kasing og nagaangkon og paglaom para sa walay katapusan nga pahulay adto sa langit. Ang Domingo mo ang adlaw nga ang Dios naghatag sa paglaom, tinuod nga pahulay og kalipay sa katawhan nga makakasala. Sa Jesus gilansang sa krus ni atong Biyernes ug nabanhaw pag-usab paglabay sa tulo ka adlaw. Sa kaadlawon sa Domingo ang unang adlaw human sa igpapahulay. Ang Domingo mao ang adlaw nga gikumpleto sa Ginoo ang buhat sa kaluwasan. Naghatag sa katawhan og tinuod ug walay katapusan nga kapahulayan. Busa katong giluwas na Kristo karon nagsaulog sa Domingo isip igpapahulay. Minahal nga mga kaigsuonan, gibalaan sa Dios ang adlaw sa igpapahulay ug gimanduan ang iyang mga tawo sa pagtuman niini aron ilang mahinumduman ang espirituhanon, balaan nga mga butang bisan pa nga sila giugmad o nagkinabuhi nga hago sa kalibutan. Gusto sa Dios nga kahinumduman nila siya ang galon sa tanang butang ug ang tanang tawo ug maglaom sa walay katapusan nga kapahulayan imbis nga maglaom lamang sa kawang nga mga pangandoy nga madunot o nudlong nga kalibutan. Sa paglabay sa panahon sa daang tugod nga sama sa anino, si Hesukristo ang pulong mismo mianhi ug naghatag kanato og tinuod nga mga kapahulayan. Sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 8, si Jesus miingon ang anak sa tawo Ginoo sa igpapahulay. Unsa ang gipasabot sa Ginoo sa igpapahulay? Kini napasabot nga sa Jesus sa sukaranan o sa Dios nga nagmando sa adlaw igpapahulay ug nagdumala niya ang adlaw og siya mao ang Ginoo nga naghatag sa tinuod nga kapahulayan sa tanang kalag. Busa natural lang nga ang Domingo ang adlaw sa Ginoo igpapahulay kay nabanhaw og naghatag kanato og tinuod nga kapahulayan nahimong tinuod nga igpapahulay alang kanato. Ang Juan Kapitulo 1 versikulo 17 nag-ingon kay ang balaod gihatag pinaagi kang Moises, grasya ug kamatuoran kay natuman pinaagi ni Hesukristo. Ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 17 nagsulti usab kanato. Ayo ninyo hunahuna nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini kundi aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Atong gibantayan ang Domingo isip igpapahulay ingon nga gituman sa Ginoo ang balaod uban ang gugma.
Sa pagbuhat ni ini, bugos na tong matagamtaman ang panalangin sa uban. Ang mga disipulo sa Ginoo nga nakahibalo ni ining espirituhanong kahulugan, nagtawag sa adlaw sa pagkabanaw sa Ginoo nga adlaw sa Ginoo ug nag-obserba ni ini isip ang adlaw sa tinuod nga kapahulayan. Ang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10 nag-record sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu ug nadungog ko gikan sa akong loyo ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Dinhi gitawag ni Apostol Pablo ang Domingo, ang adlaw sa pagkabanaw sa Ginoo, ang adlaw sa Ginoo. Ang buhat kapitulo 20 bersikulo 7 nag-ingon usab, sa unang adlaw sa semana nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Ug ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tunga ang gabii kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Ang nagtumong sa pulong sa Dios kini usa ka talan-awon diin ang mga disipulo nagpundok sa Domingo aron maminaw sa wali ni Apostol Pablo. Nagpaambit sa grasya ug makatagamtam sa nahibilin nga kalag. Ang unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 2 nagsulat, sa unang adlaw sa matag semana ang usag-usa kaninyo magahin gayud og kwarta sumala sa inyong kinitaan ug tigumon kini aron maandam na inig-anha ako. Ang atong makita nga naghatag sab silag mga halad sa Domingo. Kadtong wala makasabot sa tinuod nga kahulugan sa igpapahulay nagpadayon sa pag-ancestors nga ang Sabado mao ang igpapahulay. Apan ang daang tugon nagpaila nga ang unang adlaw sa semana ang Domingo pagabantayan nga igpapahulay. Ang Levitico kapitulo 23 bersikulo 10 hangtod sa 12 nag-ingon, sultiha mga Israelita inigabot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo ug makaani na kamo sa abot niini dada sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot ug gibayaw niya kini sa tubangan sa Ginoo aron kahimutan kamo niya. Buhaton kini sa pari sa adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Sa adlaw nga inyong ibayaw ang binangan nga uhay paghalad kamog nating karnero nga laki nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa ingon nga halad nga sunugon ngadto sa Ginoo. Sa laing pagkasulti sa dihang ang mga Israelinon misulod sa hinatag sa Dios nga yuta sa Kanaan, ang adlaw sa paghalad sa halad sa unang ani nga mga bunga mao ang adlaw human sa igpapahulay nga mao ang Domingo. Ang unang ani nga mga bunga dinhi nagsimbolo sa Ginoo, ang unang bunga sa pagkabanhaw. Ug ang usa ka tuig nga laki nga nating karnero nga walay depekto sa espiritual nga paagi usab nagsimbolo ni Hesukristo ang kordero sa Dios. Ang pasahi na pakita nga ang Ginoo nga gihalad isip halad sa pakigdait sa unang adlaw human sa ipapahulay mogawas ingon nga unang bunga sa pagkabanhaw nga maghatag og pagkabanhaw og kapahulayan sa tanan nga mosalig kaniya. Minahal nga mga kaigsuonan, unsaon man nato sa hingpit sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Ang pasahi karong adlaw Exodo kapitulo 20 bersikulo 9 hangtod sa 10 nagtudlo kanato. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw mo ang adlang igpapahulay nga gigahin alang kaninyo. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga olipon, mga kahayupan ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sa moong adlaw walay bisan kinsa lakip ang ilang mga sulugoon, mga hayop o bisan mga estranghero sa ilang mga balay nga gitugutan sa pagbuhat sa bisan unsang trabaho. Gingnan sila sa Dios nga dili gani magdagkot og kalayo. Busag iisip sa mga Hudeyo ang pagluto, pagdalag bugat nga mga butang ug pagbiyahe sa layo ingon trabaho nga naglapas sa igpapahulay. Sa pagatinuod ang pagpalit o pagbaligya sa igpapahulay dili tugutan. Apan ang matang sa igpapahulay nga gisugo sa Dios wala lamang napasabot nga walay trabaho. Pananglitan kung ang kalibutan nga mga tawo mobiyahe og mopahulay og motanaw og mga salida sa balay sa walay trabaho, dili na to kini tawgon nga espirituhanong pahulay. Kini walay lain kun dili ang pisikal nga pagpahulay nga dili makahatag kanato sa tinuod nga kinabuhi. Ang Isaias kapitulo 58 bersikulo 13 hangtod sa 14 nag-ingon kanato. Nag-ingon ang Ginoo, kung dili na kamo magbuhat sa inyong gusto sa adlaw igpapahulay ug dili na kamo magtingwa pagtagbaw sa inyong mga kaibog o kung ikalipay na ninyo ang pagtamod sa kong adlawng balaan o pasidunggan na ninyo kini o dili na kamo magtuman sa iyong gusto o magsigi lagtabi nan magmalipayon kamo uban kanako. Tultulan ko kamo o magmadaugon kamo latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabilin ni Jacob nga inyong katigulangan. Sama sa gingon sa Biblia, ang pagtagamtam sa spiritual nga kapahulayan nagpasabot sa pagkonsiderar sa adlaw ingong balang adlaw sa Dios ug pagkaplag o kalipay diha sa Dios. Mahitabo kini kung dili ka moapil sa kalibutanhong mga kalihukan sa adlaw sa igpapahulay apan moadto sa simbahan aron magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran ug makig-uban sa mga magtotoo. Importante nga magkugi og magmatinud-anon sa tibok mong balay gikan Lunes hangtod Sabado. Apan ang adlaw sa Ginoo gikinahanglang itugyan ngadto sa Dios kung buhaton nimo kana
makadawat ka og tinuod nga kalipay ug kalinaw gikan sa Dios ug motubo sa espirituhanong pagtuo. Pinaagi sa pulong makaila ka sa kasing-kasing ug kabubuton sa Dios ug mapuno sa balang espiritu samtang nagdayeg ka sa Dios sa usa ka tingog. Ang ubang mga tawo nga matinud-anon ug moboluntaryo sa mga Domingo mo trabaho ug mas daghan kaysa trabahoan sulod sa usa ka semana. Alabi na, ang mga magtutudlo sa Sunday School ug mga voluntaryo sa simbahan nagtrabaho pag-ayo gikan sa sayo sa buntag hangtod sa gabi. Nagtrabaho sila tibok adlaw alang sa gingharian sa Dios ug nagpabilin alang sa Daniel prayer meeting nga dili makapatuyang sa pisikal nga pagpahulay. Bisan unsa pang ilang pisikal nga kakapoy makadawat sila sa hinatag sa Dios nga kalinaw ug tinuod nga kapahulayan pinaagi sa pagsimba sa espiritu ug kamatuoran ug pagbuhat sa voluntaryong buluhaton gikan sa ilang mga kasing-kasing. Samtang kita nagpuyo sa atong kinabuhi sa hugot nga pagtuo, usahay sayon lang sa pag-ila kung unsaon pagtuman ang ipapahulay. Ang ubang mga tawo mangutana sama sa angay ba nga ang mga sundalo o mga opisyal nga pulisya nga nanalipod sa atong nasud dili magtrabaho sa Domingo? Husto ba ang pagtambong sa kasal sa dili tumutuo nga paryente o bag-ong magtutuo nga huyang ang pagtuo sa Domingo? Or okay ra ba alang ni adto nga naa sa choir o sa uban nga mga moboluntaryo sa simbahan nga mopalit og pagkaon gikan sa gawas kung adlaw sa Domingo? Atong tan-awon kini nga mga detalye sa sunod na nga semana. Minahal nga mga kaigsunan, ang katigulangan sa katawan si Adan misupak sa Dios ug nakahimog sala sa pagkaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayong dautan. Kini mitultol sa mga tawo nga nagatubang sa kamatayon, ingon nga bayad sa sala ug ang ilang mga espiritu namatay. Ang mga kaliwat ni Adan miagi usab sa samang dalan sa dihang nangamatay ang ilang mga espiritu. Apan gipasaan ni Jesus ang krus aron sa pagluwas kanato gikan sa kamatayon, giputol ang gahom sa kamatayon ug nabanhaw. Busa katong mudawat sa Ginoo ug modawat sa balang espiritu isip gasa mahimong mabuhi pag-usab ang ilang mga patay nga mga espiritu. Kini mao ang espirituhanong pagkabanhaw. Sa dihang ang Ginoo mikunsad sa kahanginan, ang mga magtotoo nga nangatulog sa lubnganan nabanhaw pag-usab. Ang mga anak sa Dios nga nakigtagbo sa Ginoo nga buhi mausab ngadto sa dili madunot, espirituhanon nga lawas aron ipataas ngadto sa hangin. Kini mao ang pisikal nga pagkabanhaw. Sa diha nga ang pagkabanhaw matuman sa espirituhanon ug pisikal, unya og ang kinabuhing dayon sa langit kay magsugod. Magpuyo lamang kita uban sa kalipay imbis sa bisan unsa ka kasubo o kasakit. Malipayong pagpaamit sa gugma uban ang atong minahal nga Ginoo. Kini ang tinuod nga kapahulayan nga gihatag sa Dios. Kini usa ka dako ug walay katapusan nga panalangin nga gisaad ni atong nagbalaan sa adlong igpapahulay ug nagtuman sa pulong sa Dios dinhi sa kalibutan. Hinaot, imong pag-adto sa tubangan sa Dios matag semana aron sa pagsimba ug pagpahulay, ang gihatag sa imong Dios nga paglaom sa pagkabanhaw mahimong mas kompleto ug moawas ka sa pagsalamat ug kalipay sa matag adlaw. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan makaambit sa walay katapusang kapahulayan nga gisaad sa Dios sa pagbalik sa Ginoo. Amen.